Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalawong espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipanginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita mga padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw sa mas naandan. It is our custom. The next few moments are devoted to silent prayer. Hilo mga pagampo aron sa ingon niya na kita maandam gyud properly and academically. Aron kita maka-concentrate on the teaching of the Word of God. Therefore, let us pray. Magampo ta, mahana mong langit nun, nagapasalamat kami kanimo nining pribilehiyo sa among pagpahimulos ni ining kahigayunan once again sa among panagtapok in obedience to your word. Kami nakapuyo dinhin ining maong nasod nga diin ang mga balaod sa Dios nung katukuran mo ay nagapalahutay dining kagawasan sa pagsimba, sa pagtuon sa imong pulong, and again, be given the opportunity of accelerating pagpabuylo sa among pagsibog sulahan ngadto sa pagkahamtong espirituanon, realizing the most fantastic things that life has to offer, both dinhining panahon ug hangtod sa kangturan. Busa, nagaampo kami nga imo kaming hagiton no Dios nga kami makapunting, makatutok lamang ni ining mga butanga nga we consider critical things in our advance and glorification of Thee. Nagaampo kami nga kami matudluan o mapatinawan sa balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran o kinintanan among giampo o gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, friends and relatives and fellow believers. Abi-abi kamong tanan sa makausapa o karong adlaw ato nagyong mahuman kini atong pagtulunan nga giduputan nga the doctrine of divine blessings. Doktrina kini sa mga panalangin sa Dios. Okay, kagahapon naghisgot kita nga kung bahil agad sa kaluwasan, wa gyud tay nahimo, wala, or aspire to do things for our salvation. Why? Tungod kay ang kaluwasan maangkon lamang ni bisan kinsa pinagi sa grasya. So, kining mga termino nga atong gipangisgutan like salvation, gracia, o guban pa, we seem to be so familiar to them. But subo nga palandungon nga there are still some of us who do not understand and who do not have any clue, no idea about their meaning. For example, sa pulong nga kaluwasan, okay, unsa magyubot pasabot niya na nga familiar man kaayo ka ng pulong. Walang kaluwasan gikini og paglabas sa atong panumduman. Ang kaluwasan nga gisgutan sa pulong sa Dios mao ang pag-angkon nimo sa kinabuhing wala na katapusan by your receiving from God eternal life
What have you received from Him at the moment of salvation? Eternal life. That was grace. You see, ang grasya God, ato nagingon nimo, mao ang gihatag sa Dios, tanan nga gihatag sa Dios, nga ni kanato, nga mga tao, aron wa na tay lain pa, nga, unsa, buhaton. Again, that is grace. So when we talk about salvation, salvation is the result of the grace of God. And because of that, it is not possible that you need to strive and try to do things for your salvation anymore. Nga naman. Tungod, kayon sa. Salvation is what has been provided by God to us by grace. Sabtag yun na. Kasabot ka ba niya na pulong ang grasya mo ka na. So therefore, if you are now a believer, kung ikaw sa ka magtotoo, mituo ka na kang Ginoong Jesucristo ang iyong manluluwas, this very principle shows to us, nagapagkita ka na to, nagapasabot ka na to, nga ang atong kinabuhi o ang atong pagkinabuhi ni karong higayuna at this point in time, kinahanglan nga ato nang isandig kining tanan ngadto sa Dios. Apan dili kini usa ka literal nga pagsandig nga sa ingon mo lingkod ka na lang, no. Ato man ning subli-subli paghisgot ning prinsipyo ha. Wa ni magpasabot nga mo lingkod ka na lang, magmika ka na lang murag si Juan Tamad nga maghuwat og mahog ang bungas kahoy. Wa na magpasabot ana. Ang prinsipyo God bahin niini mao nga kinahanglan nahibaw na ka kung unsa ang giandam sa Dios alang kanimo. Aron makahimo pud ka kung unsa o di kay makahimo, makahibaw pud ka kung unsa ang mga butang, unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang kanimo. Aron mahibaw usab ka unsa ang paggamit niya na ug kanus kini gamita ug unsa man ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. But it is tragic to see that there are a lot of believers, mga igsuon tang mga magtotoo today, who just take this thing for granted. Walang nila panumbalinga. Wa man pakabana. Wa man umaling nining maong kahimtang. Kay lagi kini sila nagsalig naman kay nagasalig kay kuno luwas naman kuno sila apan wa man nila makita nga ang Dios nag-andam nagtagana pa og mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. You see, salvation is just the beginning and the starting point in your life as a believer here on earth. But God is still giving you even more than that for your life. Sabtag na. God can prosper a spiritually mature believer with a maximum expression of love because he now has the capacity to appreciate God's blessings without forgetting their source. We need to remember the virtue that a believer has acquired. Kinahanglan tas paghinumdum bahin sa bertud nga naangkon sa maong magtotoo. Kining gugma, this love that we are talking here about, mao kining gugma ha, nga way labot niya na ang pagbati, I repeat, emotion has nothing, absolutely nothing to do with that kind of love. Kay kining umatang sa gugma, this love of God for you, believer, emotion, ang pagbati, has absolutely nothing to do with this kind of love. Na ako na po nag-iusap. Naibaw ka bang ano? Tungod kay kining maong matang sa gugma, bahin kini sa atong pangunahon na it's a mental attitude kind of love. You see, it comes from your mental attitude, from your mind. Okay?
Whenever we like and love something, we love some instances, situations, maybe successes in life, natural man to use our feelings, our emotion, right? But when it comes to what the Bible is talking about, there's nothing, no mention about emotion. Sabta gina. Emotion is not a part of it. Because what is being given, unsang bahina, ang giyantagan ining pasiunaw, as big importance is the status of our mind. Our mental attitude. Muna pakadakan. Ang kahimtang sa pangunahon na it's in the mind. Ang atong pangisip. In fact, the Christian way of life is a mental attitude life. So, kung bahig paghatag, giving, when it comes to giving, it's a matter of mental attitude. Sabta po na. Your love and your state of being in love, that is the status of your mind. You're reaching the happiness in your Christian life that comes from your mental attitude, from your mind. So, balikon ko sa pagingon. Let me repeat. Wag yo'y labot ang pagbati ni Ana. Wala. Emotion is practically out of the picture ni Anang bahina. And therefore, when we talk about the divine dynasphere, absolutely out of the picture kanang emotion, ha? Kung balikon. That's out of the picture. Kung we're talking about one of God's grace provision for us believers, without exception, ha? Do not ever forget that the operational divine dynasphere is God's provision for us, which, as we know, is the normal place. Normal. The normal residence of all believers. And this place, Royal Palace, is the residence of all believers. That's also a mental attitude. Bahin gyapon ka na sa itong una. That's a status of our mind. Because you know what? Fellow believer, do you still remember that the Christian way of life is a mental attitude life? Ako na po nang gibalik. Kinabuhing Kristohanon, usa ka matang sa pangunahuna. The Christian life is a mental attitude life. So let us reiterate to give you the emphasis about the operational divine dynasphere that it is one of God's provision for all believers. That by the time we reside there, kung nakita magapuyo diha, we will be filled by God, the Holy Spirit. Nakita pagpakikambitay sa Diyos, Espiritu Santo. We will have that fellowship with God. This place of power, the operational divine dynasphere, when we reside there, it enables us, believers, to keep on going in our spiritual momentum and to be able to fulfill the protocol plan of God for our life. And this is the only place, maura kini ang dapit, in our mind, the very place inside our mental attitude. Again, this is a mental attitude that gives us believers the opportunity to move forward sa sibog na to sa unahan sa atong espirituhanong panginabuhi until we finally can step on that stage. Sige na itong malmal din the stage of spiritual maturity, otherwise called the capacity stage. That stage is the very stage where you can now have the capacity to receive and enjoy the blessings kung gitawag escrow blessings. Capacity stage for capacity for happiness, capacity for love, in short, capacity for life. Now, therefore, what we have already told you, sa ato nang giingon kanimo igsuong magtotoo,
The operational divine dynasty is the only place to reside for all believers. That's the royal palace. That's God's power system that God has set up while we are still here in this world, ruled by God's arch enemy, Satanas. This is the only place where there is peace, there is rest. Everything and everywhere outside of it, wala gyud kalinaw. Why kapahulayan? Wala. You are restless kung gawas ka niya na. This place of God's power, which is now termed as the operational divine dynasty, is right there in you. And it is there that you can experience the clarity, the lucidness of the Word of God. Kung naibaw ka bang ano? Because that is the only place which is considered as a perfect environment. And not only that, it is there that you can experience and feel the veracity of the power of God. I will give you one text in the Bible that proves that you're going to experience and receive the power and strength of your being a spiritual believer in Jesus Christ. There in Philippians 4:13, sa may isulti diha. And it says there in English, I can do all things through Christ who strengthens me. Naibaw ka bang ano? O naibaw ka ba? That there inside the operational divine dynasty, you're going to experience the stamina, kadasig, the strength, anani mo masinati, ang kadaugan, nga panginabuhing mabulukon, kulbahinam, ng Kristuhanong kinabuhi. I challenge you to try it. Just try. But you might ask me, how do we try, Vic? How do we try to do it? Well, of course, muagi kas patakaran, pamaagi, protokol sa plano sa Diyos. Ato na po ning gibalik. Unas tanan, ang tao god, kinahanglang sa muagi sa pagdungog. First of all, he has to pass through by listening to the good news of salvation message. And after hearing it, what is he going to do? Unsa may angay niyang buhaton? Mayong balita sa kaluwasan, good na. Human niya madunggi, masabti ang kahulugan sa gospel. Unsang iyang buhaton? He believes in the Lord Jesus Christ as his personal Lord and Savior. That means it is volitional. Kinabubuton ka na. Huwag nagpugos niya. Ang iyang pagtuog ang Kristo, kinabubuton. Okay? O diha sa iyang pagtuog ang Ginoong Kristo, siya maluwas. Hatagan siya kinabuhing wala na katapusan. He is instantly assured of everlasting life. He is assured of going to heaven after he dies. He now becomes a member of the royal family of God, a child of God, through his faith. Diha kang Ginoong Kristo. Acts 16:31. Human siya maluwas, kinahanglan siyang musunod sa mando sa Dios. Diha sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. God wants you to go in grace and in the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ by studying, learning, believing, and applying the Word of God until you pass the 3 stages of spiritual growth. Okay, and sa man ang tulo ka ang. Well, baby believer, adolescent believer, and then the topmost is the stage of capacity. Okay? Mo na spiritual maturity. O kana,
is the stage of capacity to receive blessings from God. God here is glorified to the maximum. Diha na nimo mahimaya ang Dios sabta ginapagayo. Dinhi nahuman ang atong pagtuki, paghisgot, pagtuon ni ining maong doktrina sa mga panalangin sa Dios. Magampo ta. Mamahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga among gipahimuslan. Grasya ang pagkatuon, pag-ila ni ining mga kamatuoran na diha sa imong mga pulong. Nga maong mana kalanon sa among tagsa-tagsa kakalag. Kaya di man mabuhay ang tao, pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa matagpulong ang magagula sa imong baba. Salamat. Mateo 4:4. Ubani kami, O Diyos, sa among pagpadayon sa among Kristoanong pagkinabuhi, ginamit kining tanang mga kamaturan nga napundo na din sa among alimpatakan sa among kalag. Salamat nini among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik uma dinhi. Aron kami makapadayon nini among spiritual momentum until we reach the topmost spiritual growth, which is spiritual maturity, the capacity stage. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.